Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios, o gamahan sa tanan, diha ni Kristo, imong anak o among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan. O hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya, ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ng imong presensya, mag-awhag kanamo sa pagpadayon sa imong makaluwas nun nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa palaang banay uban sa panabang sa Espiritu Santo, magiya sa tanang banay, labi na ang gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo ug sa kanunay, mangita sa imong kamatuoran ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, Maria ug Jose, iampo mo kami. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, and yan usab ang tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad no sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, pizza sa no? Pizza sa sa bulan sa Marso, tuig 2016. Kilaing adlaw sa Ginoo, no? Mao nga moingon ta, maayong adlaw sa Ginoo sa tanan. Okay. Now, ato manggi saad kaninyo nga atong ipadayon kining tema nato may labot na sa development of doctrine, no? Kay sa ako nang giingon ninyo, kining maong pagtulon-ana sa simbahan, imbes mao gini gihingusga nato nga mao gyud tinuod nga pagtulon-an, apan gihimo ni nga maukunoy hinooy sayop o gani ang uban nagtawag ni ini nga bakak nga kini nga pagtulun-an ug dili naman nato na ikatingala sa ato nang gibalik-balik ninyo sa pahibaw o nga aron magkabantay ta nga dili ikatingala nga dunay mga tao, dunay mga igsuon nato nga ilang balihon ang unsay insakto, no? Sa Isaiah 5:20, hinumduman nato kanunay nga moabot ang panahon o naabot naman yun, nga ang puti himoong itom o ang itom himoong puti, balihon ba? Sa ato pa, ang insakto nga pagdulunan, himoong sayop sa uban. O doon na sila yung mga kinibang nang gitawag na to og basis, basihanan. Doon na sila yung mga basihanan sa Biblia nga nung mo na ilang gitudlo. Pero maura gihapon, no? Ang mga tudling nga gigamit nila sa pagbarug anang pagtulon-ana nila nga Biblia ra kuno maoy basihan sa atong pagtuo. Mauna nga kanang giingon nila nga development of doctrine, dili gyud kuno na ang ituhuan nato. Unya nay mga pipila ka mga bersikulo sa Biblia nga ilang gigamit. O mao ni atong hisgutan karon, no? Mao ni hisgutan karon ato ning unahon ning mga teksto nga ilang gigamit, then isunod po dayon nato ang siyempre ang atong katinawan, ang atong tubag, ang atong kahayag niining tanan o unsa po tong mga tudling sa Biblia nganong atong gituhuan nga pagtulon-ana nga duna gayoy paglambo sa doktrina o duna gayoy paglambo sa pagsabot.
Dili yun na ingon automatic nga sabtan dayon sa pagpamulong anas Ginoo o kining mga nahisulat bas Biblia. Kay doon naman to'y kanang panahon diha nga atong Ginoo nakighinabi sa iyang mga apostol nga niingon siya nila nga dili pa mo makasabot ani karon pero maabot ang panahon nga makasabot ra mo. So dunay paglambo sa pagsabot. Pero kining pagtulun-ana mangita pug paagi ang naas kangit-ngit nga aron dili nato ni matuuhan, dili ba ta magkatuo ani kay tinuod guni, kamatuoran guni. Usara may gusto mo pakgang nga dili ta masayod sa kamatuoran. Siyempre, ang kangit-ngit no, ang demonyo. Kay mo man na iyang trabaho diri sa kalibutan karon nga kita i-misinform ta niya no. Nga ang kamatuoran dili nato mo'y mahibaw-an kay kining kamatuoran gud mo man ni magpalingkawas nato gikan sa sayop. Natural kamatuoran gud. So kining trabaho siya wa ato lang gihapong hisgutan diri kay para makabantay ta. Parehas gihapon atong tulumanon nato nga lamdag sa kahitasan mao gihapon. Ipahibalo nato ninyo unsa kaayo mga pamaagi, taktika sa demonyo para makabantay ta og sa ingon magkaingon ta nga adili ta na kay limbong na. Mao na nga atong sination ron ang mga tudling sa Biblia giunsa ni paggamit sa hikasubo ko sa pagsulti kung dili manggali tinuyo nga pagtuis sa mga bersikulos Biblia ingnon lang nato honest mistake. But ingnon lang nato nga siguro na sayop lang gyud sa pagsabot ba. Gumikan ni ining gitawag og private interpretation. No? Naman na sa Proverbio 3:5 nga ang private interpretation gibawal na sa atong pagtuo. Kaya nga naman, muumang gunay makapabahin-bahin nato. No? Muunay makapabahin-bahin natong kanang gitawag og kinaugalingon nga pagsabot. Kay kung atong tanaw no, ang Biblia si Kristo nanudlo nga otorisado o gapili siya sa mga apostol o gi-authorize niya sa pagpanudlo. Buot ipasabot, ang otoridad maulamay makahusto sa pagsabot o ang iya lamang pag-interpret maugyo'y tuhuan na to, no? Parehas sa panahon ni Kristo. Si Kristo nanudlo, unya lahi ang iyang pagsabot ikumpara sa pagsabot sa mga gani mga batid sa kasulatan, gato mga Pariseyo, mga magtutudlo sa balaod. Batid tuslas kasulatan. Hapit memoryado nila ng kasulatan. Of course, katong kasulatan nila sa daan. Hapit ipang baliktos bagali, ipang suwat na lang, kulang na lang ipang suwat na sa agtang, sa kamot, agi sa ilang kamayng laki anang kasulatan. Pero lahi ang ilang pagsabot. O ang pagsabot sa Ginoo. Nya, siyempre, kinsa may tuhuan. Siyempre, ang labing otoridad. Hinoon, otoridad man to mga magtutudlo sa balaod, mga Pariseyo, sa daang kasabutan. Pero pag abot sa Ginoo, mas superior siya, mas otoridad siya. So makita nato ba diri ba ang kinibang hierarchy pod sa otoridad. So kung naay mas authority, so siyempre, ang iyang tingog mo'y mas labang tuhuan. Di ba? Mo na bantayan na to. Alang-alang dito kaminaw sa lesser ang iyang authority. Nga sigurado magyod nga ang higher authority mo gyoy dapat masunod. Mao nga walay laing choice kung kinsa atong pilion nga tuhuan nila ang katong mas otoridad, siyempre si Kristo. Ingon ana ra pod na sa atong panahon karon. Mao gyud ni ang kiyawi ba nga masulbad ni hinay-hinay kundi magali madritso, masulbad hinay-hinay ni atong panagbahin-bahin. Kinahanglan ato sang sundon ning protokol sa otoridad. Ana gyud. Kay ang nahitabo gud nato ron, basa lang tag Biblia, tinuon si atong nasabtan, ang atong pagsabot mo'y himuon natong superior. Himuon natong mas authority. Kadto hinoong gituga sa Dios diri nga otoridad, nga mao ang mga apostol dayon ang mga sumusunod mga obispo. Siyempre, pinanguluhan sa Santo Papa, kaya ang Santo Papa, siya may nakasunod sa katungdanan ni Pedro. Ang ilang interpretation mo'y mas superior, kay sila man may maoy mas authorized sa atong Ginoo diri sa yuta.
So dapat ang atong pagsabot, atong ipasubay sa ilang pagsabot para dunay panagiusa. Dili ta magbuot og ato. Magbuot man tag ato, mao na nga mabahin-bahin gyud ta. Mao gina mabahin-bahin gyud ta. So mao ni karon ang atong isgutan, no? Unsa kaayo mga tudling sa Biblia nga gigamit nila sa pagbarug anang itawag nila Bible alone, no? Atong unahon ning sakuan kinibang sa 1 Corinto 4:6. Diha gud sa 1 Corinto 4:6, particular gud nga hubad nga klaro kaayo nga ilag yung gamiton kanang sa King James Version. Diha sa King James Version sa 1 Corinto 4:6, giingon man gud diha nga ni Pablo nga dili kuno ta mo pakapin ug hunahuna sa kapin sa nahasulat. 1 Corinto Kapitulo 4 versikulo 6. Nag-ingon si Pablo diha nga dili kuno ta magpakapin ug hunahuna sa mga unsay nasulat na. What is written. Di ta mo go beyond. So moingon ta nga so klaro gyud kaayo nga ang dapat basihan nato kana ra gyud kunong nasulat. Unsa may nasulat kanang naa sa Biblia. So kung ang atong mga practices, ang atong mga buhat o huna-huna, wala na sa Biblia, litra por litra, kapin na nas nasulat, so dili na natutuhuan. Paras anang pagrosaryo, pagluhod-luhod at ubangan kuno sa larawan sa mga santos, pagkapin na. Kay, for example, kanang muluhod ta sa larawan ni Santa Maria, isip pag venerate niya, pagtahod. Wala man kuno na litra por litra sa Biblia. So pagkapin na sa nasulat. Diri sa Biblia, so sayop na. Mao na. Then kanang pagrosaryo. Wa may mabasa sa Biblia nga nagrosaryo ang mga apostoles. Mao na nga, dili gyud na angay buhaton nato kay ug unsay nasulat ra diri, mura may tuhuan. Maura may buhaton kay ang kapin na dili naman na angay nato tuhuan. So, mao ni mga igsoon. Ang tinuod, mao ra gyapon, no? Maingon ta nga dili maayo pagkasabot, no? Dili maayo pagkasabot kay kung atong inanaon pagsabot, mulutaw nga daghan po kaayo mga bersikulos Biblia ang masupak nato o ingnon ta lang masipaan, no? Sama pananglit sa kining Mateo 18:18. Sa Mateo 18:18, ang simbahan nga gitukod ni Kristo gitagaan og gahom sa pagdili og pagtugot, di ba? Giingon diha nga, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot, itugot. Maunay gahom sa mga apostoles. Maunay gahom sa mga apostoles. Unang mga tinun-an sa atong Ginoo. So, pwede sila makahimo og, for example, balaod sa simbahan, kanang gitawag na ito ecclesiastical law. Gani, karon giinganlan po na ito, napoy paghingalan na ito, nag-canon law. Mga balaod sa simbahan, pwede makahimo og balaod ang simbahan, kay naaman nila ng gahuma sa pagdili og pagtugot. No, sa, in English, anak dito yun, bisan sa King James, to bind and loose. Bisan pagtanaw na to na ang mga kahulugan ni anang bind og loose. Otoridad na gahom na sa paghimog mga lagda. O gani gigamit na sa mga apostol, pananglit ya sa buhat 16:4. Nga nagkauyon silag mga lagda o ilang gipatuman sa mga magtutuo. So, mo ni proof. Dayon kanang gahuma, dili lang na mahuptan sa mga apostol. Kanang gahom sa mga apostoles, mapanunod po na sa ilang mga sumusunod kanang mga successor. Kay na diya sa buhat 2:38 o 39, ang saad kuno nila, mapanunod. Maura po'y saad sa mga sumusunod, sa ito pa mga successor, mga heredero. Mura ba og kanang katigayunan sa ginikanan, mapanunod sa anak. Ingon na ba, kana pong gahom sa presidente, mapanunod po na sa musunod nga mga presidente.
maghupot anang katungdanana. So kay ang mga apostoles, kung tanaw na to sa history, ang nakasunod sa ilang katungdanan mao man yung mga obispo, pruebaan na pananglit sa Buhat 1:20 sa King James Version. Kana ganing katungdanan sa pagka-apostol gitawag na og bishop o bishopric, no? O pangulo. Buhat 1:20 sa King James Version katong katungdanan ni Judas na bakante, unsa may giingon ni Pedro eng siya nga kinahanglan dunay mupuli sa iyang katungdanan. Dito sa King James giingon bishopric. So kana dayon katungdanan sa pagka-apostol, bishop. Kanang termino nga apostol mao ra na gigamit nato sa mga obispo nga direktamente gipili ni Kristo katong 12. Mao na termino apostol. Pero kanang katungdanana mao na katungdanan sa usa ka obispo. Mga pangulo ba diya sa simbahan, mga opisyalis nga labaw diya sa simbahan nga gitukod ni Kristo, mga obispo. Pero katong 12 para mapalahi nato, espesyal man tong ila kay mga direct calling man tong pagtawag nila nga ang Ginoo gyud mo nagpili nila, no, direktamente mo nang gitawag sila og apostol. Ang mga sumusunod gitawag lang natog mga obispo. Then labi na karon kay agis kadako na kaayo sa maong simbahan, gi-hierarchy pag yun nato ang mga terminong gigamit na may mga senior bishops mo nang gitawag natog kardinal. Then ang mas kinalabuan gyud kanang katungdanan ni Pedro. Kanang anong mas labaw ang katungdanan ni Pedro? Kay ang katungdanan ni Kristo nga pinakalabaw na sa Juan 10:16, usa ka panon ubos usa ka magbalantay. O kana nga klases pagka magbalantay, cheap man na, cheap. Kay kung moingon kag usa ka magbalantay, nya kay ang mga apostol magbalantay mapod, mayon dita daghan day moingon day ta daghan day magbalantay nya unsaon man nang giingos Biblia usa ra man lagi. Nasa Juan 10:16 usa ra magbalantay nya. Ang mga apostoles mga magbalantay man pod. Unsaon man nato pag-reconcile ana ron? Di ba? Kini sayon ra man ni kaayo kung ang dikta gyud sa espiritu mao gyud atong pasagdan nga mutudlo nato. Dili ba ta magbuot og ato? Parehas ra gud anang giingon sa Biblia, ang amahan lamang maoy bugtong matuod nga Dios. Pag ingon nga amahan lamang bugtong matuod nga Dios, kana nagtudlo nga usa ra gyud Dios. Pero ayaw pagkapini og hunahuna nga ang amahan ra may bugtong Dios ato pa dili da ito Dios tong anak. Kay maduha naman kuno ang Dios kung itudlo po nato nga ang anak nga si Kristo Dios pod. Dili ingon anak kay sa atong pagtuo ang Dios usara pero dili kay usara ang persona. Ano man? Kay sa bunyag hisgutan ang ngalan sa Dios dili ra man usa ka ngalan ang gilitok nasa Mateo 28:19, Amahan, Anak ug Espiritu. Then ya po sa Genesis 1:26 sa paggama sa Dios sa tao. Pag-ingon niya nga buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Denotes plurality of persons day ang God kaya nagingon man siya buhato nato ang tao sama sa atong. Denotes more than one person. Iyang kauban parehas po niya creator kay magbubuhat man. Dili ni anghel iyang kauban res paglalang kay ang anghel dili man creator. Ato lang ning isulti po ninyo kay ang ato mga igsong iglesia ni Kristo para makalikay sila ang doktrina sa Trinity. Maingon man sila nga dili man kauban diya sa amahan si Kristo ug ang Espiritu Santo. Mga anghel man kunoy kauban sa Dios diha. O grante nga naa na ang mga anghel pero kanang paglalang, pagbuhat, kanang pag-create, dili anghel mo'y kauban sa Dios ana. Nga naman, kay ang anghel mismo binuhat sa Dios. Kanang kauban niya sa Genesis 1:26 parehas na niyang magbubuhat. Kay mao na nga ang usa ka Dios dili gyud usa lang ang persona. Nya maklaro man na diha sa Juan 1:1 nga sa sinugdan diha ng amahan nga Dios, then diha pud ang pulong nga Dios pud. Mao na teksto nga klaro kaayo nga ang kauban sa Dios diha ang ikaduhang persona
Si Kristo ang pulong nga mao'y nagpakatao. So si Kristo na o ang amahan, no? Ngunay, ang ikatulo, makumplito na, simple, lukso ta sa Mateo 28:19. Kinsa kahayo na, amahan, anak, ug espiritu. O, mao na siya. Amahan, anak, ug espiritu. So, ingon na, nga, dili na to ingon nga pagkabasalag amahan, bugtong matuod nga Diyos, then dili na din Diyos ang anak. Dili na, kay sa Juan 10:30 po, nagingon man si Kristo, ako ug ang amahan, usa lamang. So, kanang pagkausa lamang diha, reperido na sa pagbantay sa panon, ug kinaiya sa pagka-Diyos. Ang mga iglesia ni Kristo, muli kay rawaana, dili kuno apil ang pagka-Diyos ni Kristo nga usa sa amahan. Dili, walay pagtulunan sulod sa Biblia nga, dili usa ang pagka-Diyos sa amahan ug anak. Ang mga ministro raana sa iglesia ni Kristo mo'y naggama-gamaan ng pagtulunan nga, ang amahan kuno og anak diha lamang na usa sa pagbantay sa panon o sa pag-shepherd ba sa flock, pero sa pagka-Diyos kuno dili kuno sila usa. Wala gyud nay bisag usa ka bersikulos Biblia wa gyud tay mabasa ana kanang giingon nila nga usa lang ang pagka-Diyos ni Kristo ug ang amahan sa kanang sa pagbantay sa panon. Tinuod man na kay united man ang amahan ug ang anak sa pagbantay sa panon. Usa man sila. Pero kanang pag-ingon nila nga sa pagka-Diyos dili sila usa, kana gama-gama ra ng pagtulunana sa tao. Kay wa man gyud tay mabasa sa Biblia nga ang amahan ug anak dili usa sa pagka-Diyos. Kanang pagtulunana resulta ra na sa sayop nga pagsabot. Pag-ingon sa amahan, pag-ingon sa ni Kristo nga ang amahan lamang maoy bugtong matuod nga Dios. Nya mingon din sila, adili dahil siya Diyos, kaya ang amahan ramang kuno may Diyos. Kaya nagod sa, kung ayuhon na to kanang pamalandong ng mga exegesis, kanagong mga pulong ingon ana, kana mo ingon si Kristo nga amahan lamang bugtong matuod nga Diyos. Wala na magpasabot nga dili sa Diyos. Kaya usaman guna sa pagpakita sa kanagaling humility, pagpaubos. Bisan ikaw siguro diha, bisan kinsa na to, naay mga panahon gali nga, kung kita mo'y musulti, bisag naa na to ng kinaiyaha, pero dili na to isulti. Ang katurang sa lain. Pras ba nang mayunta nga, ang akong amigo, buutan kayo. Oh. Dili ni mo isulti nga buutan ka. Kay murag self-serving man. Di ba? Oh. Dili na pasabot nga, ang akong buutan, ang akong amigo, sukad-sukad, siya ragyod ni akong nakitang buutan. Unya ikaw, pananglit, no? Buutan po ka. Di wala nimo gilito kay maulaw man kang ikaw ra po yung magsulting buutan ka. Di ba? Oh. Dili na to litrahon nga kumo pag-ingon nimo nga ang imong amigo ra may buutan, nagpasabot na nga ikaw dili po ka buutan. Oh. Kay naay mga sitwasyon nga mamulong ka na nga paghulagway lang sa usa ka kinaiya nga himuon na itong example, kana bang dili ba ta mapahitason? Dili ba ta kanagong magdaig-daig ka sa imong kaugalingon, magpalabaw-labaw ka? Supak mo na sa itong pagtuo. Mao na nga dili na siya prueba, nga dili Diyos si Kristo, gumikan lang sa pag-ingon ni Kristo nga ang amahan lamang bugtong matuod nga Diyos. Kaya kung inanaon na to, naarabay mga tekstos Biblia, no? Pananglit ka ng Juan 10:16, iparallel na to example. Giingon diha nga, si Kristo ra ang usa ka magbalantay sa usa ka panon nga iyang gitukod. So, tungod ba kay giingon diha nga si Kristo lang ang usa ka magbalantay, sabto na nato nga ang mga apostoles dili magbalantay kay usa ra may magbalantay si Kristo ra. Diba? Oh. Dili kay si Pedro manggali yang gisugo sa pagbantay. Siyang panon, of course, ang katun natong pag-turnover niya, katong mosakanan siya sa langit, iya mang gi-turnover ni Pedro ang pagka magbalantay niya nga usa, ang iyang pagka-chip. Pero gani, kung mo basa po ta sa ubang mga sita sa Biblia, tanan galing mga apostol, mga magbalantay. So dili diay kay usaray magbalantay. Pero unsao man nato pag-reconcile anang Juan 10:16 nga usaray magbalantay?
Simple ra po kayo. Para di ta malibog, inaniyo na to. Ang mga apostoles magbalanday kay mga pastor man sila. Gisugo man sila nga dumala po og asa sila mo paingon, sila po yung mangulo dito. Di ba? Og asa dapit. So, pastor o magbalantay ilang trabaho, pero na ay pinakalabaw nga magbalantay. Mo na termino diha nga usa. Kanang giingon sa Juan 10:16 nga usak ka magbalantay, referido na sa chief. Chief, pinakalabaw nga magbalantay sa usa ka panon nga gitukod ni Kristo. Walay lain. Si kuana, si Kristo. Unya kay si Kristo, dili man pud siya ingon nga magdugay diri sa kalibutan. So, kinahanglan mo pili gyud siya og kanang makita nga magbalantay nga muhulip sa iyang pagkamakita nga magbalantay. Kay bisag magpabilin siya nga pinakalabaw nga magbalantay nga espirituhanon, pero ang iyang pagkamakita nga magbalantay mabakante man. Kay namatay guto siya, dahil nabanaw, dahil mubalik nga to sa langit. So, kinahanglan, ang iyang pagka magbalantay nga makita, hulipan yun. Hulipan yun kay diri sa kalibutan, dili man yun musugot ang Diyos nga mawad antag makita nga magbalantay. Di ba, panahon ni Moises, siya mo'y silbing pinakalabaw nga magbalantay sa mga Israelitas kay siya may gisugo sa Diyos. Then, diri putas mga gingherian sa Diyos sa panahon ni David, naagyo'y makita nga silbing pango. Dili gyud musugot ang Ginoo nga ang iyang katawhan diri sa yuta, pasagdan niya nga walay mangulo o mubantay nga himuong labaw o head. Pareha sa atong nasod sa Pilipinas, di ba, naamang gyud tay visible head, ang presidente. Sa simbahan po nga gitukod ni Kristo naapod. Kay simbolo man as panagiusan ng kinahanglan naagi usa ka pangulo. Kaya pares anang maingon ta nga naay usa ka Dios sa langit nga pinakalabaw. Kita iyang katawhan diri sa yuta. So munay principle sa unity nga naay mas labaw nga usa. Diri pod sa katawhan sa yuta naapoy makita nga usa nga labaw. Mao na katungdanan na ni Kristo kanang pagka-chief, usak ka magbalantay. Pero ang pagkadili, makita niya nga katungdanan, dili gina mawala kay si Kristo nagpabilin man gyud nga labaw. Pero ang iya lamang pagkamakita nga magbalantay, mao lamay iyang gipadumala og tao ug mao na si Pedro. Klaro kay na sa Juan 21:15 nga tus 17. Itong giingnan niya si Pedro, ati mana ang akong mga nating karnero, ati mana ang akong mga karnero, ati mana ang akong mga karnero. Ang tulo ka klase gyud nga karnero sa Ginoo kanang mga bata pas pagtuo mao na mga nati den ang mga karnero duha man ka klase ministerial ug non-ministerial. Iyang gipadumala ngadto ni Pedro ngano man. Kay muadto naman siya sa langit, basahan ko ninyo ng Juan 21:15-17. Klaro kay nga ang pagkamakita ni Kristo nga magbalantay, iyang gitugyan ng trabaho ang ato ni Pedro. Pero wala mawala ang iyang pagka-spiritual head. Ang iya lamang pagka-visible head, kanang pagkamakita mo iyang gitugyan ni Pedro. Klaro kay diha. Kay dili musugot ang Ginoo, nga biyaan ta niya nga walay himuon niyang labaw kay nasayod man siya nga kung biyaan ta niya nga dili siya mupili og labaw o visible head, magkakuyaig yun sa. Magkawag sa yun sa, magkabahin-bahin. Para saan ang giingon sa Biblia nga luoy kaayo kuno mga karnero kay walay magbalantay. Gikinahanglan yun ang magbalantay kanang mangulo. Unya, musugot ka anang pagtulunan sa uban nga pagsaka kuno ni Kristo sa langit, walay pinakalabaw diri sa yuta, tanan tupong kuno mga apostoles, nakahinumdum ko atong debate sa Cebu og Iglesia ni Kristo og mga CFD. Nga ang ministro sa Iglesia ni Kristo, ni barog anang pagtulunan nga sa 12 kuno ka apostol, walay pinakalabaw. Tupong ra kunong katungdanan. Mawala ba nun? Mawala ng principle ba nga sa usa ka panon, naagi usa ka magbalanday. Maingon sila, naalagi si Kristo. Unya kay,
nawala man ang pagkamakita ni Kristo, kinsa man ang makita nga magbalantay. Kana may wala sila kay baluan na. Kinsa may makita nga Pangulo kay tuwa naman si Kristo sa langit, na ilang gisupak manggod nga si Pedro may pinakalabaw sa 12 ka apostol. Pero wa sila kabantay nga ilang gisupak ng pagtulunan nga diri sa yuta pagsaka ni Kristo sa langit na ay pinakalabaw kanang katungdanan ni Pedro, ilan ang gisupak. Pero wa sila kabantay nga sa ilang grupo ron naapod sila pinakalabaw kanang executive minister. Munang diha sila na inconsistent nga naman. Gisupak nila nga sa pagbiya ni Kristo si Pedro mo iyang gihimong labaw diri sa yuta. Gisupak na nila. Bot pasabot tupong ra kuno ang katungdanan sa mga apostoles. Pero ngano man lagi nga si kanang executive minister mas labaw man na iyang katungdanan. So para unta dili sila ma-inconsistent sa tanang ministro, parihas unta na wala untay executive nila, parihas sila tanan ministro, wala parang tupong. Unya kay mas labaw man ang executive, therefore unsa man na aron? Ilang gisupak ang pagtulunan sa Katoliko nga pagbiya ni Kristo si Pedro mo iyang gihimong labaw, unya ilan ang gisupak dahil nganong sila naamang po sila ingon ana. Sa mga ministro dili man tanan tupong na may mas labaw ka na executive, di ba? So diha sila na inconsistent, dili sila katuhuan anang ilang prinsipol ngayon ana. So, mauna, nga naman na mga igsuon, wa mo kabantay, ana. Kay, bisag gisupak nila ng pagtulon, ana, unya sa reality na sa kinabuhi, sa usa ka grupo, makuan manggugamal, dili ka makapadagan sa usa ka grupo nga organisado kung wala kay opisyal. Kaya kung wala agoy opisyal, so tapak karon kinsa mahilabang tuan ron, ugi na magpareha sa tungunahuna. Pero, mauna nga kay organisado man sila, so mapugos gyud sila sa pagpili og naay mas labaw mo ng executive minister. Then napagali na kauban kanang mga sanggunian. Nga kung buot na hunaon, parihas raman na sa ato sa Katoliko, lahi lang atong ngalan. Tagaan mo na kog paghulagway ha nga parihas rata sa administrasyon nga naay labaw. Lain lang ngalan nila. Unsa may tukbang sa atong Santo Papa? Ang atong tukbang sa Santo Papa mao nang executive minister sa Iglesia ni Cristo. Dayon, unsa may tukbang anang ilang sanggunian nga mas labaw man na ikumpara sa ubang ministro, mao na tukbang pod sa atong mga obispo. Kay sila may sunod anang Santo Papa. O maganang obispo, kardinal, maura na. Kay maura man na obispo. Gi-hierarchy lang nato ang ngalan, agis kadako na sa simbahan. So mao na, dayon unsa may tukbang anang ilang ubang mga ministro, amo na atong mga kaparian. Di ba? Mga igsoon, di ba, murag kuhan kay iba, na magkaingon ta nga. Supako nila ng hierarchy sa Katolikong katungdanan, nga sila pod na, lahi lang ang terminong gigamit nila. Ang ato, Santo Papa, ila, executive minister. Pag abot pod sa mga obispo, ang ila, sanggunian pod, kay mas labaw man ang sanggunian nila. Di ba? Kay mo man ay sa akong nahibawan, naaman diha ang decision making. Dili man tanang mga ministro mo final say. Sa ato po sa Katoliko ingon ana ang final say nato mga obispo. Di ba? So nganong ako ning gisgutan kay naghisgot pa manggud tao kini bang kinsa may mo interpret aning Biblia nga ang iyang interpretation mo ilabang tuhuan. Ay siyempre kadtong sumusunod sa mga apostoles. Dili kay bisan kinsa, ang nahitabo ron nato, munang nadaghan ni atong relihiyon, nagbahin-bahin ta, kay inigbasa sa Biblia, o mulahi kay iyang pagsabot, tukod ang busig iyang pundok, ay iyang gihimong otoridad, mas labang otoridad iyang kaugalingon. Gani, na hinumdum ko atong usa ka ministro sa protestante nga, Katoliko gid siya sa sinugdanan, dahil nibalhin siya na himo sang protestante nga ministro. Dayon nibalik siya sa Katoliko. Then gi-interview siya sa programa ni Marcos Gruday sa kanang Journey Home. Dili na ko malimtan ang iyang mga pulo nga niingon siya nga usa sa iyang hinungdan nganong mibalik siya sa Katoliko. Usa sa iyang gisulti niingon siya nga gikapoy nako anang
paghimo sa akong kaugalingon nga Santo Papa? Ngano man, kay the moment kuno nga atong supakon ang otoridad sa Katoliko, kay ang atong pagsabot mo'y atong tumanon, sama ra kunong gihimo kuno natong Santo Papa atong kaugalingon. Kay unsa man ang Santo Papa? Pinakalabaw. Tuhuan kung mo desisyon. Kay siya may pinakalabaw. Di ba? The moment kuno nga mosupak ta sa administrasyon sa Katoliko nga butnahon-naon sila may nagdalaan ng katungdanan sa mga apostoles kana ato mga obispo base sa history. The moment nga murubil dita sa ilang kuan pagdumala, sama ra nga gihimo ra pud kuno natong Santo Papa o labaw nga otoridad ang atong kaugalingon. Nga naman, kaya nga ato na may gisunod, dili naman ang ila. Di ba? Mo na prinsipyo diha. Gikapoy na kuno siya na. Labi na kaya mang nahibawan kuno nga, klaro man di ay kuno na nga. Ang gitugyana ni Kristo, pag dumala sa simbahan sa pagsaka niya si Pedro, kana laging Juan 21:15-17. Sa ato pa, kanang katungdanana mo'y bantayan na to. Kung kinsay makapulian ng katungdanana, diha ta mo pailalom. Para dili ta mabuwagsa. Kay agi lagi ang prinsipyos Biblia nga, usa ka panon, ubos sa usa ka magbalantay. Ingon na gyud ang gingherian ni Kristo diri ta. Si Pedro, kung kinsay makapuli ang katungdanan, dito po ta mo pailalom. Nyawa magilain yung organisasyon sa pagtuo nga ingon ana ang gitudlo, Katoliko raman. Nga, pagkamatay ni Pedro, kay namartir man to sa Roma, ang nakapuli si Linos, dahil sunod si Cletus, Clemente. Then hangtod sa atong present Pope kining Pope Francis. Diha ta mo pa ilalom sa ilang pagdumala sa pagtuo. Kay katungdanan man na nila. Nagihuptan ni Pedro nga sila may nakasunod. Kung dili ta mo pa ilalom, naghimo tag kaugalingon nato sa atong labaw kana atong huna-huna kanang interpretation nato may atong gihimong labaw. Mao nang nagkabahin-bahin ta. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Ako ning gi-expound og ayo ning authority kay parang inig-interpret nato. Dili ba himuon nato ba nga taga muargyo? Parehas ra. Murag maglibog pa tag 15 atong labang tuhuan. Di ba? Di ba kanang magdebates tinuhuan, di ba? Panlitan dire. Unya na may tulumanon sangka sa kamatuoran. Taga mo tingog dire, dili na ta magmain kung asa ang otoridad ana. Basta maing laki ra mo debate, maing laki ra mo interpret mo ingon ita, mayo kay na siya mo mga tarungan, mayo kay na siya mo argue, tuo dahin ta. Na how about ang otoridad ana niya? Gikan ba sa mga apostoles? Diha man ta makuha na, ma-question o gayuhon na tugtuon ng Biblia kay dinis Biblia nag-authorize man gyud ang Ginoo sa mga apostol ug ang mga apostol ga-authorize pod sa kanang mga obispo base sa history. So naa nila ang final sa pag-interpret aning atong pagtuo. Dili kay bisan kinsa. Tanaw na tong authority. Karon mayon ka, ikaw diha Veritas nanudlo man ka, otoridad pod ka. Now, dili ko ministerial, but pasabot dili ko pare nga ministerial, dili po ko obispo. Pero nganong nagsulti ko diri? Kay kining akong gisulti, gikan man nila. But pasabot, ang otoridad diri nga inyong madungog, kanang akong gitudlo nga dili ako ang ilaa. Nakuha ninyong punto? Higura ko gapahibalo diri, gabalita ninyo, unsay katinawan sa mga otoridad. Gawas og magtudlo ko diri og supak sa ilang gitudlo. Hinoon, akong iklaro ninyo diri nga dili po ko mo ingon ha, ako, kamo, take note, kamong naminaw ron sa atong tulumanon. Wala ko mo ingon ha nga tanan akong sulti diri opisyal nga gikan jud sa mga obispo. Dili, kay posible man masagulan ako og interpretation nga gikan ra po nako nga mahimong mo contradict o masupak sa ilang gitudlo, mahimo po mo insakto ra. So yun na. Pero mingon mo nga, ayaw na lang tingog da Veritas kay masipyat niya ka, dili po ko ana. Kay mahulog na mahinoon nga, dili na lang ginoon ta mo paambit, agi anang mahadlok ta masayop. No, dili. Ang usa ka Kristiyanos, dili gyud mahadlok
mo sulti, mo tudlo. Kaya naagoy baba. Usa may hinungdan anang baba og dili gamiton. Oh. Dili ta mahadlok masayop. Ang importante lang nga kung nasayop manggaling ta wala tuyo kanang gitawag og honest mistake mo ni akong isiguro ninyo diri sa aton tulumanon. Oh. Ako dili ko moingon tanan gisulti nako sakto kay posible lagig madugangan ako gikan ako nga wa day ko kahibalo sayop da ito kung akong i-repair sa mga obispo. Oh. Pero akong isiguro ninyo nga kung masayop manggaling ko wala na nako tuyo honest mistake kaysa akong nahibaw-an sa moral philosophy dili kuno na sala. Kanang dili tinuyo nga pagkasayop. Ang sala ko no, kanang tuyuan yun, bisag kahibalo kang sayop to, nya imog yung tuyuan. Kumunay sa moral philosophy. Nagoy philosophy ng mga eskwela sa mga pare, magseminarista. Muna akong nahibawan gid kanila. Honest mistake is not considered to be a sin. Sala lang kung masayop ko, kung akong gituyo, bisag kahibalo kong sayop to, nya ako yung ipadayon. O kana, mao na. O. Unya, gikinahanglan lang pod nga kung masayop gali ta, honestly, dili tinuyo, kung koreksyonan ta, andam ta nga koreksyonan. Kanang maingon ta, I'm sorry, I stand corrected. O, mo na usa ka Kristiyano. Dili pod mahadlok mo butyag sa pagkorek kung asa siya ng sayop. Ingon na pod akong baruganan. Pananglit, nakadungog mo akong gitudlo diri nga paminaw ninyo, oy nasupak man to sa magisterium, supak man to sa gitudlo sa mga obispo tong gisulti ni Veritas, na karon inyong katungdanan nga pahibaw-on ko ninyo, at tangan ba ko ninyo diri sa DXDR, iniguman ako, din inyo ingnon ko, ingnon ko inyo din ko, Veritas, murag na sayop man ka ato. Koreksyonan ko ninyo, kay katungdanan po ninyo, pagkorek na ako kung nasayop ko, kay ako, amang hibalong nasayop ko ato. Kay ako mang isiguro diri masayop gali ko, dili na ako nagituyo. Oh, maulang gito akong nasabtan. Nya, palibol man ni atong human interpretation. Mukuan man gyud ko, mo submit man gyud ko ang pagtulon-ana nga ang atong human interpretation subject to error, fallible. Kani akong pagsabot nga tawhanon, posible ko masayop. Pero kung mutudlo gani ko diri og gikan pod sa akong nahibaw-an sa magisterium, opisyal ang mga magtutudlo, mao na mga obispo, kanang ilang hiniusa nga pagsabot sa Biblia, adili ko masayop ana. Kung kanang ilang hiniusa nga pagsabot mo akong gitudlo diri. Dayon naa po yung mga okasyon nga posible nga maka-imbento ko ako mo'y nag-imbento sa usa ka argumento, pero posible po na nga uyunan sa mga obispo. Basta dili masupak ang ilang yung pagtulunan, nga makatabang rapod pagpasabot sa ilang gitudlo. Okay na, ina na ang baruganan sa Katoliko. Pero ayaw lang yun og tuyo nga imong supakon ang ila, mas superior man ang ila. Mo manggunay protocol diri sa Biblia. Kung manudlo ka, siguro ang kanang imong gitudlo dili masupak tong pinaka-opisyal, itong final authority, mao nang we call magisterium. Kanang magisterium gikan na sa pulong teacher, nga Latin nga kanang magister, teacher magtutudlo. Then kung maingong tag magisterium, hugpong sa mga magtutudlo. Ang unang naghupot anang katungdanan na mga apostoles. Then gisunod sa mga obispo. So mo na nga ang mga obispo naan nila ang pagka-final arbiter sa atong pagtuo. Mo nang kung manudlo ko dire, kinahanglan akong ipasubay sa ilang authority. Lumitaw nga nananghita, no? Nananghita, bago ra gani ko nakapananghit. No? Dugay na ni akong programa dire, pero akong i-disclose ninyo. Wala ko ka pananghid ani, no? Sa officially good sa atong simbahan, pero salamat ko nga nahimo na to. Nahimo na nato, gumikan pod sa mga advice akong mga amigo pod nga tigpanalipod sa pagtuo. So salamat ni Bishop Nasibero. Nga hingrant po siya, no? Verbal ra noon, but I believe nga I feel confident na basta kay nananghid yun. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw, kung masayop ko dire, trabaho ninyo ang pagkorek nako. Kay wa man ako natuyo, no? Pero anang maingon ko nga si Pedro mo'y pinakalabaw sa 12 ka apostol. Mas labaw iyang katungdanan ikumpara sa ubang mga apostol. Aka na, dili man ako. Dugay naman ang gitudlo sa atong simbahan. So sigurado kong insakto ana. Pero nguingon ko dirig, dili na tinuod. Tupong ra ang ilang katungdanan walay labaw. Aka na, sigurado yun ang ako O parehas na sige tudlo po sa mga iglesia ni Kristo nga
klaro kayong dili katuhuan. Nga sa 12 ka apostol, walay labaw, tupong ra kuno ilang katungdanan. Pero wala sila kabantay, nga naa sila labaw kanang ilang executive minister. Nya, kini mga igsoon, bantayan na to, no? Gahina-hinay ra kuha, wala gyud ko ingon nga mo paspas gyud kay, di ba, atong gisugdan ng 1 Corinto 4:6, unsay hubad na to ani. Pero daghan pa kong gihatag ninyo nga mga ingnon talang mga bulak-bulak ni, pagsulod na to aning tapika, nyawa pa na to ma-expound og ayo. Kay gusto gyud nako nga detalye ni, no? Unsay mga background paani nga dapat to mahibaw-an. So, mao na nga parang mo lig-on gyud kayo ang atong baruganan mahitungod ani mga igsoon. Kung dili ni matiwas ron, ato na pong ipadayon sunod Domingo. Oh. So, mga tinahod nga tigpaminaw, napa kini bantayan na to. Klaro kayo ni, no? Ang katungdanan sa Santo Papa, atong puli-pulihan na, ang mipuli, mao lagi na, katungdanan ni Pedro, sunod si Clemente, Cletus, di pa day, si Linus may sunod ni Pedro. Dayon si Cletus, dayon si Clemente. Unya, mabasa na bagis Biblia na ngalan ni Clemente na sa 2 Timoteo 4:21, o kanang ngalan ni si Linus da ito'y 2 Timoteo 4:21. Then si Cletus, si Clemente, no? Si Clemente mao'y mabasa sa Pilipos 4:3. Sulay ninyo tanaw mga igsoon kung wa ko masayop. Ang ngalan ni Clemente mabasa sa Pilipos 4:3. Then kang Linus 2 Timoteo 4:21. Then the rest nga mga sumusunod wala na sa Biblia. Pero ako nang ihatag ninyo para mas daghan ninyong mahibaw-an ba nga, kana dieng ikaduhang Santo Papa sa Katoliko, na na iyang ngalan sa Biblia na no? 2 Timoteo 4:21. Dayon ang ikatulo, wala, no? Si Cletus, wa tayo mabasa na. Pero si Clemente na diya sa Pilipos 4:3, kung wa ko masayop. Dayon, mga igsoon, napagyod ito'y nadumduman ako. Di ba ang katungdanan ni Pedro, mao na ang gisunod sa mga Santo Papa na to. Gisupak na sa ubang mga tinuhuan, pero wa sila kabantay na apoy katungdanan sa ilang grupo nga ila pong gisunod pod pananglit wala na ang kuan. Ang nagdumala nila pananglit manataan ng kang Herbert Armstrong Church of God. Ang unang labaw ana kato si Herbert Armstrong. Dayon pagkamatay ni Herbert Armstrong gipulihan ni katong ngalan ana Tikat, nalimot ko Joseph Tikat, murag anaw na nalimot kay lisod kay nako i-pronounce yung apelyido. Basta kanang katungdanan sa ilang leader ila pong puli-pulihan. Na unsa may atong buot ipasabot ana. Gisupak nila ng gitudlo nato sa Katoliko nga pagkamatay ni Pedro, si Linus may nasunod, then si Cletus, then si Clemente, ilan ang supakon nga kanang linya sa succession of authority. Pero sila po naapod sila ingunana. Pero ni Herbert Armstrong, then sunod si Joseph Tikat, then diri po kas Iglesia ni Cristo ang ila, si Felix Manalo, then pagkamatay ni Felix Manalo, iyang anak si Iranio, then pagkamatay ni Iranio, iyan na pong anak si Eduardo. Di ba naapod sila yung succession of authority? Wala mo kabandayan na. Nakaroon, pilion na to, kinsa nga succession sa authority kanang puli-puli og labaw, angay na tong tuhuan. Na ako dito ko sa katungdanan yun ni Pedro nga gisunod sa mga Santo Papa. Kay kining mga katungdanan ron uban, gama-gama naman iktaw. Naasam na sa Biblia nga kinahanglan mo tuot anang pananglit dito ta sa Mormons. Ang unang gihimong labaw-labaw nila kato si ilang gituho ang propeta si Joseph Smith. Then pagkamatay ni Joseph Smith, kisat galito di na ko ka-memorize ng sa Mormons. Pero dili gina makonek sa katungdanan ni Pedro. Kay wahi naman ng Mormonism diya naman niadto naman ng 1830. Adto ta sa kining kang Kibuloy pod, murag siya may founder ana pero wala pa po'y napuli kay buhi pa man siya. Ang pangutana ron diha og kung wala na si Kibuloy, kinsa po'y mapuli ana?
Yan ang iyang pagka chief servant sa ilang grupo. Kini mga bag-o ra nga natukod ba? Then moadto puta sa paman. Ato sa piniling nasod. Kung nahibawa na si katong Tatay Paulino Agapay, no? Peace be upon him, no? Ito man ang gitahod po sila. Dayon pagkamatay sa kung nahibawaan, ako galing amigo mo yung nasunod, si Brother Danilo Agapay. Kung naminaw mong galing karon, Brad, mayong buntag nimo, no? Pasilo ako nga nalitok na ko ang imong ngalan, but nagtahod ko, no? Nagtahod ko nimo o nagtahod ko sa inyong grupo. Ako lang ning gisulti diri kay nagtuo man po ko tinuod ni, no, nga ang pinakalabaw ninyo nga founder anang inyong grupo si Tatay Paulino Agapay, then pagkamata niya ang nisunod kuan ang imong anak, ikaw kuan ron, Brother Danilo, no? So tinuod man na kung nasayop manggaling kuan na pasaylo ako, then I stand corrected, no? Pwede na ako usbon diri sa kahanginan po nako ibutyag kasi kahanginan man ako gisulti. So ingon ana nganong ako ni manggod para ang mga naminaw magkapi sila kay kinigong tulumanon na to sa radyo, mura man ni siya o kung maadto puta sa kanang business, diba, pananglit ka ng unsa ng mga produkto, di lang nako hinganlan. Naapod sila diri magtudlo po sila unsaon nila pagtudlo pagkuan sa ilang produkto. O inana. Dayon kitang mga naminaw magbalanse din ta, mumili din ta sa may maayo. Dili nato ni ipugos. Inani po ni atong tulumanon. Ato ning gibutyag diri para ang mga naminaw naa sila'y kapilian. O paminaw nila asa gyud ang tinuod. Mo na amo as Katoliko, katungdanan ni Pedro mo nay among gisunod. Pagkamatay ni Pedro, si Linos, dayon si Clitos, dayon si Clemente, dayon di ko ka-memorize kay 260 na gud kapin. Kini si Pope Francis. Mauna nga katungdanan among gisunod. Nganong musunod yun mi ana, parang dunay pa nagiusa. Kay agi lagi anang pagtulon ni Kristo sa Juan 10:16, usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay. O kana. So kung kinsay gipili ni Kristo didto gyud ta mo pailalom, dili ta magbuot og ato, kay kung magbuot galitag ato agoy kakuy ay mo ni nahitabo nato ron sa atong kuan. Atong kalibutan, daghan kay tag relihiyon kay wala na to sunda na nga protokol sa pagka-pangulo. So mo na mga tinahod nga tigpaminaw. So kining teksto sa Biblia sa 1 Corinto 4:6, kung atong tuhuan ng pagsabot sa atong mga igsuon nga dili Katoliko nga kung wala gani sa Biblia dili tuhuan, mo lutaw rapod nga kining pagtulun-anan nila maigo rapod sila. Ngano man, daghan man kaayong gibuhat nila ron nga wala sa Biblia. Ngayon sila nga basta gali buhat nga wa na sa Biblia, kapin na nasulat, dili na tuhuan. Pagkadaghan kaayong gibuhat ron sa mga dili Katoliko nga wala sa Biblia. Sample. Karon magsipit-sipit na silang Biblia nga na ay Old og New Testament. Kumplito naman itong Bible. Daan og bag-ong kasabutan. Panahon biya sa mga apostoles, wala ba sila Biblia nga pareha sa ato ron nga naani daan og bag-o. Kay panahon sa mga apostoles, wala pa biya sila nasulat. Besag usa ka kuan sa bag-ong testamento. Ang ilang gamit-gamiton nga kasulatan, katurang daan. Scroll. Kay nagsugod sila sulat, diha naman sa mga 40 kapin AD. Pananglit ka ng 1 Corinto, kung ako malimot, nasuwat ni Pablo, 56 AD na. Then ang ikaduhang Corinto, 57. Pagsugod sa simbahan, 33 AD. Wala pa yung New Testament na ng iglesia. Natukod na ni Kristo. Pero wala pa yung Bible ron nga. Kanagaling printed. Nganong gamit man sila kanang printed Bible ron nga. Sa panahon sa mga apostol, wala pa may printing press. Na? Dayon, ang atong mga Biblia ron, naanay numero, naanay chapter o verse. Sa original, wala na. Nakaron, kung ilatang atakihon Katoliko, kay daghantang gipanggama ron nga wala pa sa una. Panahon sa apostol, nganong sila naaman po lagi. Sa una, magsangyaw ang mga apostoles, wala may radyo. Yang magsangyaw man po sila radyo. Diba? Then, wala pa'y pasugo magasin.
Okay, wa palagi printing press nganong naampod sila. So kung kana laging ilang pagsabot ining 1 Corinto 4:6 basta kapin konos na sulat di natuhuan nga kinahanglan kuno litra por litra na agos Biblia maigo ra pud sila anang pagtulon-anan nila. Ang tinuod mga igsoon dili man gud naingon na naon pagsabot. Dili man naabot pasabot nga dili na gyud ta kapakapin sa ubang mga butang. Kay kung mao nang di pakapin, unsa naman tong gahom nga gihatag ni Kristo sa mga apostoles? Una, ang inyong idili syuta, idili na ko sa langit, inyong itugot. Unya, dili nila mahimo. Panang pagdili og pagtugot, agi lagi anang mahadlok makakapin. Yan, ingon po si Kristo sa Juan 4:12, kinsa tong musunod nako magbuhat sa akong gibuhat og magbuhat siya labaw pa niini. Na, labaw pa niini sa to pakapin kay labaw pa man. Ang tinuod mga igsoon, ang gitumbok gud rin ni Pablo nga dili kapinan, dili man ni literalon nga kinahanglan basahon gyud sa tanan sa Biblia. Ang gitumbok ni Pablo diri kung basahon nato ning 1 Corinto 4, ripirido ni atong mga tao sa Corinto nga nagsupak-supak sa ilang gisulti, ilang gipanudlo. Wala ba mo dawat silang authority? Naamang ko yung mga tao diya sa pananglit 1 Corinto 4:18-19 naingon si Pablo nga na ay mga tao nga nagpaborot, nagpagkapin sa ilang hunahuna nga niingon ko bisag niingon nako ninyo nga moduaw ko diha kini mga tawhana moingon dili ko mo ana diha ay magtuo ana butbuton kan abaw unsay gitudlo nila ni Pablo kini mga tawhana magsupak-supak mao ni sila ang nagpakapin sa ilang hunahuna. Dili ni litrahon nga tanan gyud basahon sa Biblia, dili na walay relihiyon kasunod ana. Mo na mga igsuon, mao ni sila nagpakapin kana agong musupa ka sa otoridad sa mga apostol, bot pasabot naghimo-himo kag imo ana. Nagpakapin ka sa kamatuoran nga kinahanglan mutahod ta sa otoridad sa mga apostol kay sila may gipili ni Kristo. Mutahod ta sa ilang gitudlo ug musupa gali ta nagpakapin na tas na sulat. Bot pasabot wala naman masubay ang atong baruganan sa ilang baruganan mao nang nagpakapin ta sa atong hunahuna. Dili na but sabton literal nga tanan yod litra po litra basahon sa Biblia na waay nakatuman na duwana kung mao manggaling na kay kanang pasugo magasin wa man sa Biblia den wato ta sa mga saksi ni Jehova pagkadaghang libro ron saksi ni Jehova nga wala pa panahon sa mga apostol atud po ka sa Adventist na samot na ay libro ni Ellen White daghan wala pa na panahon sa mga apostoles waay nakatuman na tug inanaon na to pagsabot nya ato ni padayon sunod kay wa na tay igong panahon. So mga tinahod nga tigpaminaw, no, na patas 1 Corinto 4:6. Wa pa na to mahisguti ang Galacia 1:8-9, ang Revelation chapter 22:18-19, Deuteronomio 4:2, ato ning tagsa-tagsaon hinay-hinay pag-discuss og unsa ang atong barugan ng Katolikuan. So, wa nam daigong panahon, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, no? Sa atong obispo diri sa Diocese of Dipolog, Monsignor Sibiro Kaermari, uban sa mga kaparian, kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Don Doyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga amigo sa technical side, ay Danilo Luod o Expedito Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon og ayaw kalimot sa atong tulumanon unya no sa lamdag sa kahitasan alas 2:30. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.